Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Salamat, Sandra. Gawa ka na bulikay na ko. Isip hinig kong mas sa imong maguwang. Dili ko buot nga masakitan ka. Ngayang igsuon Denver. Nasayod ka. Kung unsa ka kagimahal na Eman. Ung dili ko buot. Ung labawng di ko tinguha. Nga ako kang mapasakitan. Nagkasabot ko. Musa pasaylo ako, Denver. Sandra. Pasaylo ako sa ako magapasangil diha nimo. Sa akong sayop nga pagtuo. Ayaw pa siyang di gabuto ang magaluha sa imo mga mata. Tungod ba sakitan ko kung buhila ka? Denver. Sandra, imo kong ikakus. Magkapasaylo pa ba ka na ako? Imo pa ba kong mapasaylo? Bisag ka sa huwag ko makahibo sa pagtubot ni mo, Sandra. Salamat, Denver. Apan ako ang nahandog karon. Karon gawa na si Kuya Eman. Sigurado na. Ang imo pagbiyak ganina mo ni Mami. Dili ka na mahimo, Denver. Dili na ko mubiya sa imo kinabuhi. Ug usi mo ipasabot. Denver, nakahukom ko. Mahal ka kaayo na Eman. Ug kung usa ka kagipanga o gimahal sa imong baguang. Ingon sa mga kong pagmahal ni mo, Denver. Sandra, ug nakahukom ko. Karong wa nang imong baguang. Ako kang nawaton pagbalik sa akong kinabuhi. Tinuod ka. Kung imo pa kong hatagan og laing higayon, ka akong ikapamatuod nga gimahal ko ikaw pag-ayo, Denver. Mahal ko sib ka ikaw, Sandra. Ug ang akong pagbati ka nimo. Uy, kausapan. Ug salamat. Salamat, Sandra. Denver. Day, Sandra. Nang Miming, Dili ka pa ba mo biya din, Hiday? dili pa nang... O na lang. Sige, Day. Ay, nakasabot yung gusto imong gibati. Samtang nagtanaw ka sa portrait ni Sir Emmanuel. Day, okay ka ra. Imingaw na kayo ko niya ng Miming. Sukad mawa sa Eman. Ang akong kasing-kasi. Siya paghihapon ang gipaningit ni ini. Apan unsaon taman, Day, nga wa naman yun si Sir Eman. Si Dong Eman, Day. Ato na lang yung dawaton ang tanan. Ganong ingon man ni ini ang nahitabo sa among relasyon ng Miming. Daghan pa man unta kaibig mga plano sa among relasyon. Husto na, Day. Ayaw na paghilak. Sige, Day. Mauna lang ko ni mong sakas taas, Day, ha? Sige nang. Sige, Day, Sandra. Arion ako, Day. Eman. Mahal ko ikaw. Ganong nahitabo man ni sa atong relasyon. Pasamta ko ganong kalit kayo ang imong pagbiya nga rin ako. Uy, sabagit ang tinuod nga nahitabo. Nahimaw kong mahal mo ang imong igsuon. Ug labaw nang dili siya makahimo sa pagkutlo sa imong kinabuhi. Tungod kiba nagsuon mo. Apay nga ingon man ni ini ang akong gibati. Ngano man. Nga dili maghihapon ako madawat gawa ka na. Ang litrata ni Eman. Ano sinibati usap kinikaku. Kaluoy sa akong gidan. Huwag yun siya kalibutan. Huwag iyag yung nakatulgan. Ang iyag bagaluha. Samtag nagakos siya sa litrato ni Kuya Iban. Idahaglad ka ibong dawaton, Babi. Gawa na si Iban. Gapatay na gud siya. Kanindot sa pabati. Gawa ko igsuon. Pahibo ko ang tanan. Bakahibo ko sa gusto ko buhaton. Ug labaw na ang mga butang para sa akong igsuon. Di agarin ako. Labaw na ang pinaka-importanting butang. Ga iya o tagiparang iya. Gagiilog niya gikan ganin ako. Pero sige lang, Mami. Kay balibot ka na gihapon ni Iban. Ug ibo na gihapon siyang malubog sa imong kalibot sa imong panumduman. Ug bisag ka sa dili ka na niya maghandog niya. Kaluoy besa akong inahan. Wa kagay kalibutan, Mami Berilya. Ga ako mismo ang niunay sa pagpatay.
sa kaugalingod kong igsoon. Ug di gyud ko makatukot. Gaibo ka nagbasayran. Dili ug dili, Bobby. Nakadawat ako, Mami Brilla. Ngawa na gyud si Eman. Nga patay na gyud siya. Ako, dili gihapon ko makatuo nga wa na ang akong anak. Tungod kay pinangga ko kaayo si Emmanuel, Sandra. Nasayod kag yun kung unsa ko kagipangga o gimahal ang akong anak. Pero niya pa si Denver, Mami. Ug nagkinahanglan pa si Denver sa inyong pagmahal. Ug akong naamguhan nga kinahanglan usab ko ni Denver. Tungod kay nasayod na nga si Denver ang nagpakabayadi. Ngayong ginuwas ang iyang maguwang. Apan subo lang pala dugod gawa niya kinimaluwas, Mami Brilla. Wa yun makalabang sa kamatayon ang akong anak, Sandra. Ug napildig yun ang iyang kinabuhi. Batok sa mangtas nga mananap. Karong wala si Eman, Mami Brilla. Dili ko buot. Nga samot ko mapasakitan si Denver. Ug nakahukom ko nga ipadayon ang among napugto nga relasyon. Huwag sa imong ipasabot. Nagkauli na ang among mayong kabubuton sa usag-usa ni Denver. Ug ginawat ko na siya pagbalik sa akong kinabuhi, Mami. Ang buot nimong ipasabot nga nagkabalik ang inyong relasyon. O Mami Brilla, ako ka nang gikalipay, Sandra. Ug isaad na ako nga mahalon mo ug panggaon si Denver sama sa imong pagmahal kang Eman. O Mami, mahalon ko siya. Si Denver, hinanok na siya nakatog. Ug laom na ang gabi. Pero anong ako? Dili man gihapon ko makatog. Mura man kong nag-alingasa. Dili ko buot, Denver. Dili ko buot. Nga pasangidlan ka, Denver. Sa kamatayon sa imong maguwang. Bisan sa mga panahon nga nagkauban kitang duha. Bisan na tumubo nga panahon. Imahal ko ikaw. Ug tinud-anay. Ug mao ka na ang hangyo ni Eman. Nga kung sanglit mawa siya. Ang akong pagmahal. Akong ibalik diha nimo. Pero nasayod ka, Denver. Kung unsa ang akong tumong og tinguha. Ngano naging balik ko nimo para sa taon ko kung tinuod ba yun ang akong pagduta. Nga ikaw ang niunay sa pagpatay kang Eman. Ug nasayod ko. Nga dili mo kami malimtan sa tinuod nga kamatuoran ug sa tinuod nga panghitabo. Natimahuan ko ang baho ni Eman. Niya siya. Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.